Nakasinati ang Sugbo ug way puas nga pag-uwan-uwan sukad ka ginagkadlawon nga nakapikto sa daghang lugar sa probinsya. Pipila ka lungsod sa probinsya ang nakasinati og pagbaha. Unahon nato sa Mandawi City kun diin hugot nga gimonitor ang mga flood ug landslide prone areas. Ani ang report ni Nico Sereno. Taas ang level sa tubig sa Butuanon River sa pagsusi sa GMA Regional TV kaganiha. Gumikan kini sa pag-uwan-uwan nga nasinati sa dakong bahin sa Metro Cebu. Ang mga residente nga nagpuyo palibot sa sapa, hugot nga nagmonitor niini. Kahinumduman ni atong miaging mga buwan nakasinati og pagbaha ang lugar human misuyla ang tubig. Sinoy Gerald nga mulupyo sa sitio Tambis, Barangay Umapad, usa sa nabahaan. Mao nga karon mabinantayo na siya labi na panahon sa kagabhion. Kato miagi sir asa putol tubig sa inyo? Sa diri may tuhod di babaw. Oo. Nga amo lagi hidana lagi wag mi tuhod kay namang mga bisti masina na may pasaka ng babaw kay delikado magay sa may magamit pod. Matud ni Felix Wico, Operations Chief sa Mandawi CDRRMO, misaka ang tubig sa Butuanon River apan di kaayo dako. Hugot ang pagmonitor nga gihimo sa ilang personnel sa mga bahaunon nga lugar sa Dakbayan. Ilang auhag sa katawhan, padayon nga magmaigmat sa dagan sa panahon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.